Matag buntag akong lawas gikapoy, nagtrabaho bisan layo sa among balay. Sa kami nga usahay mohilak ang dughan, pero sa pamilya kusog gihapon ng laban. Sa kamot nga sa madugsingot nga tinuod, nagadala og paglaom bisan lisod. Kayang damgo dili lang para nako, kundi para sa kaugmaon sa akong mga anak ug asawa ko. Bisan layo ang gilayon nato, ang gugma dili gyud mapapas. Sa matag sakripisyo ug kahago, puhon tanan mapairan ra. Puhon magkaubang rata kanunay, wala na'y paglarga, wala na'y panamilit. Makaeskwela tarong akong mga anak ug ang pamilya pirmi magtuyong. Akong gihago karon para sa ugma, aron mawala ng kakulang sa panimalay. Bisan lopong agikapoy matag adlaw, padayon gihapon kay pamilya maoy kusog. Sa gabi ako raw sa maghunahuna, kanus akaha mahumaning pag-antus na to. Nangandoy ko og simpleng kinabuhi, nga naarata sa duol malinawon pirmi. Negosyo nga lig-on akong gipangandoy, aron di na mo balik sa layo nga trabaho. Ug sa adlaw nga matuman na gyud ang pamilya magkahiusa hangtod sa kahangturan. Walay sakripisyo nga mausik kung gihimo para sa pamilya. Ang luha mahimo kalipay, ug ang kakapoy mahimong kadaugan. Buhon magkauban rata kanunay, mopuyo nga malinawon sa atong balay. Ang mga anak adunay maayong kawagmaon, ug ang tanan na akong paningkamot adunay padullan. Bisan layo ko karon nagtrabaho, ang akong kasing-kasing anaara sa inyo. Ug hangtod sa damgo nato matupad, pagkayon lang pamilya akong dahilan.